Mga batan-on diha, tan-awan ninyo ni o. Hostisya karon ang singgit sa pamilya sa 16 anyos nga dalagita nga nakitang patay human makig-inom uban sa iyang mga barkada. Dako ang ilang pagduda nga dili lang aksidente ang nahitabo sa biktima. Sumala ni Jacqueline Itdang, inan sa biktima nga nananghid ang iyang anak anang Sabado nga maligo kini uban ang igagaw nga si Jennifer. Apan naabtan na lang og gabi wala pa kini nakauli ug nakurat na lang siya pagkabuntag nga gitabang matud pa ang iyang anak nga si Pawpaw ug wala nay pulso. Ang biktima nakaplagang wala nay kinabuhi pasado alas 6 Domingo sa buntag, Marso 22 sa Purok Lanzones, City Ulas, Barangay Saloy, Calinan District. Gihimuan ako ni guys og reaction video no kining balita no gikan ni siya sa Davao City, Calinan, Davao City. Usa ka 16 anyos no nga nawad-an sa iyahang kinabuhi tungod kay nakig-inom no sa iyahang mga barkada og wala na kini kamata no. Kay ngano makarelate man ko ani no kay halos mao po niya akong iingon sa akong mga estudyante no kay nagi mga estudyante pud nako nga hilig kayo mga ligo og sapa no. Kung example no wala bay klase or kaha half day ra ang klase or kaha ang uban gyud no mo kating classes gyud kay maligo gyud og sapa or suba no. So ang hadlok ani guys kung ubanan na nila og bisyo-bisyo no labi na nga mag-inom. So kini siya kunong bataa nahubog kuno ni no tungod sa iyang kahubog lingas kay kuno kining bataa. So siguro napantok ba kaniyang ulo or kaha kay daghan man gud kuno lagom ang lawas no napantok ba kaniyang ulo or kaha natumba ba ni siya tungod sa kalingas na no kay syempre nakainom na. Hindi sila ibasa kay gikan sila ligo sa sapa. Ya dito daw sa sapa. Bali sa kahubog lang Aryan nagsigig kanagay ligas ba. Ligas kayo. Sumuni kasagaran no nga akong ginaingon sa mga estudyante nga unta ayaw ninyo og ubani og mga binarkada or ayaw ninyo og apil-apili og inom-inom no kay labi na mga bata pa mo dili pa kay mo ka-control no labi na kung makainom no. So ang uban lingas sige kundat or so simba ko lang gyud in tawo no kini ra gyud ang kahadlukan no madisgrasya no kanira gyud mao ra gyud ang kahadlukan. So mga ginikanan walay kalibutan ngayon ani di ang gibuhat sa ilahang mga anak na naglahom ang ginikanan nga okay ra ang kahimtang sa ilang anak. Example, nara sa eskwelahan. Unya di ay tuwa na, naligo nagsapa, nangaligo nagsuba, gainom-inom no kauban sa mga barkada. So kani mao gini siya bantayanan no sa mga estudyante o sa mga batan-on karon no. Kani gyud unta isa ni siya sa lesson no nga inyong untang ibutang sa inyong hunahuna no nga dili gyud maayo nga magbinarkada ta kay kana man gud kasagaran no na binaingon ani nga mga bata pa kaayo dili gyud ni siya malikayan no ang mga bad influences no nga mga barkada. So why not magtarong na lang kita, magseryoso na lang kita eskwela no. Hangtod nga mahumanta di kay apil-apilan nato og binuang, apil-apilan og bisyo, apil-apilan og barkada. O kaya na magwan-uban sa barkada, di mo malikayan nga makasinabot, maginom-inom, magbisyo no or sa bakay buhaton nila no. Kay syempre kaning mga idara curiosity no. Grabe pa ni sila ka curious. So kini kasagaran no ang ako ang istorya no sa ako ang mga estudyante kay bisan tuod bukid to pero no naagyoy mga estudyante nga ingon ani nga magkalingaw kaligo anang sapa suba no simba ko ba maabtan unyag baha mo nay kahadlukan nato no. So dili malikayan ang mga disgrasya. So kani siya gihimo na ko nga reaction video no para sa mga batan-on sa mga kabataan diha no. Kung pwede gikan sa eskwelahan pauli na mo diretso no dili na magsigig laroy-laroy kauban na ng barkada no. Makasinabot pa mo og inom-inom, makasinabot pa mo kung sa inyong pangbuhaton nga dili maayo nga makaapekto sa inyong pag-eskwela kisa may luoy no. Kamo ra gihapon. Muna ako sir, mga yung hustin sa akong anak sir. Okay na sa akong anak kamatay sir kay basta wala di bunuog. Pero wala nga sa bunuog sir. Apil pa ang inyong ginikanan, maapektuhan pa. So kani, mao ni dapat ang inyong ibutang sa inyong kasing-kasing ug sa inyong hunahuna.